Kinumisyon pang imbestigasyon sa kapulisan sa pag-ambush patay sa district supervisor sa DepEd dito sa lungsod sa Inabanga sa Bohol. Ang biktima mag-ilang si Noel Duavi, 51 anyos, taga Kangawa, lungsod sa Buena Vista. Sa social media post, gipahibaw ni Inabanga Mayor Jono Humamoy na nahitabo ang krimen sa barangay Lapakan Sur sa lungsod sa Inabanga nitong Abril 20 sa hapon. Base sa imbestigasyon sa kapulisan sa lungsod, padung nang mupauli ang biktima sa Buena Vista, dihang gitaparan siya usa ka motorsiklo nga gisakyan sa duha ka mga tawo nga nagbonet dayon mipusil sa biktima. Gidala pa si Duavi sa ospital apan gideklara kini nga dead on arrival tungod sa mga samad kinusilan nga naangkon. Si Mayor Humamoy mipadangat sa iyang pahasubo ngadto sa pamilya sa biktima, kinsa mihulagway kang Duavis na usa ka maayong ug mahigalaon nga tawo. Ang mga pulis padayon sa mga nag-imbestigar kung unsa ang motibo sa maong krimen.